The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon, sa ato pagtuon sa pulong sa Diyos ni Kadlawa, atong limpyuhan una ang atong tagsa-tagsa kakalag pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So sa dihang atong hinganlan, atong isugid, ang tanan natong mga salang nabuhat ng adlaw, din andam na sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kapanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong pagdawat, pagtuo kang Kristo, ingon nga imong personal nga madluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa wailangan magandam ta sa atong tagsa sa kakalag pinagi sa paghimog hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nininglayan no sa mga adlaw. Imong ipadangat ka namo, mayong panglawas, o nagginhawa pa kami, askil pa nga mong pagpanabot, kintanan gumikan lamang sa imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi, papan. Ang imong plano, nagpadayon man sa pag-function nga ni sa among tagsa-tagsa ka, kinabuhi, busa ni nga adlaw, uban ni kami. Nagaampo kami nga imo kaming tultulan, imo pa kaming patinawan sa dugang panimong kamatuoran, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. So, padayon na sa kita ni atong spiritual momentum, atong ginabuhat kini adlaw-adlaw, agi kinig sunod sa mando sa Dios diyan sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon ang atong kalag pinagis pagpakaon ni sa pulong sa Dios, kay ang tao di man mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. O atong tunan kining mga pulong sa Dios nga tumagamit sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. So niya pa kita magadupot, by the way, sa atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of the Divine Dynasphere. Okay. Padayon ta karon. Palihog pag-abli sa imong Biblia diya sa libro sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 1. Ato naman kining itukbil last time. Balik na usab kita. Okay. Nagsulti ka na diha, if ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Ato maninggi patinaw kanimo nga kining seeking dinhi. Keep seeking, ang Grigong pulong din is zeteo, meaning to search, to learn. O niya pa yung mga synonym nini, to try, to learn, careful investigation or searching,
or to seek information, keep seeking to try to find out. So, zeteo, okay? Naunsa may atong gipangita or to seek. Unsa may atong we're trying to learn, to seek, and to seek information. And then, ang sugo, keep seeking, try to find out all of this. Unsa man. Ang sumpay nini mao ang seek the things above. Now, these things up above are what God commands us to learn, study, believe, and apply in our present life, or to come to the knowledge of the Word of God. So to sum up God's will for you, believer, is to be, unsaman, may ikaw mataw pag-usab. O, human ka mataw pag-usab, nga imong patubuon ang imong kalag, pinagasagrasya, o kahibalo, kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Tuni ang hunahuna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Assimilate God's truth. Gitawag na ito post-salvation epistemological rehabilitation. So, Proverbs 15:24 usab na ganayon, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. And then, yes, Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Mumubo, okay? Mamubo kadtong mga wicked. Apan kadtong na gatahod na gatamod, kani ang fear of the Lord, ilang pataas ang ilang kinabuhi. Proverbio 10:27 ka na, okay. O diha, sa Proverbio 14:27 usab, kanayon kana, the fear of the Lord is a function of life, to depart from the snares of death. Okay? So muna nga, kung ikaw sa Kristohanon, then keep seeking, keep searching, seek information, those things above. Okay? So sa atong pagpadayon ini, here is a point of doctrine I would like to give you. Seeking the above here needs motivation and encouragement. Pagdasig o kanang, well, of course, ang synonym nini is encouragement, dugang o interest, okay? Needs motivation and encouragement based on the command, keep seeking the things above. So, unsa tuod, kining mga butang nga tuan sa itaas, tubag, ang pagkakaroon nga kahimtang ni Ginoong Jesucristo dito sa langit, nga nagalingkod dito sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. That is the answer. Things above. Now, yes, Philippians chapter 3 verses 13 to 14, naghisgot ka na og upward call. Kay kita kung mga magtotoo, we have been elected and predestined. So, ang upward call din, upward is above, of course. Ang tanang mga magtotoo are elected for salvation. When we believers believed in Christ, we did not invite Christ into our heart. Dili ka na legitimate kanang pagdapit ni Kristo nga ni sa atong kinabuhi. No. We don't invite Christ into our heart. Kaya nga naman, tungod kaya nga atong kasing-kasing is deceitful, malinglahon, na malas pulong sa Diyos. We just believed in Christ, and that's it. And we get saved.
We only use the non-meritorious faith. Ephesians 2, 8 and 9. Unsang isang, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Tataw naman na kayo, klaro na kayo, di ba? So, balik tanya itong the upward call. The upward call to follow God's will here on earth. So, ang atong tumong, our goal as people, mga sakop sa kaliwatan sa tao, ang atong goal o tumong mao nga kita mataw pag-usap, maluwas. That's our goal as people, salvation. And after that, our next goal is Bible truth, kamaturan diya sa Biblia. And this is what every believer aims now, to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kanunay yun na itong balik-balikon, ang today na ginani mo makalimtan. And become spiritually mature. Kinira ang paagi nga kita makakabot sa atong pagkahamtong nga espirituhanon. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos itong kinabuhi. Inumdum ka niya itong slogan ng atong ministry. Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. So learn, okay? Study, learn, believe, and apply. Sa pulong sa Diyos, nga nahimo ng bahin sa atong kalag. Bible truth. Okay? And this is the step mo, kini ang atong tulumanon nga sundon, aron kita maunsa. Mahimong mga mananaog nga mga magtutuo. That is our goal. To become winner believers. In fact, that is God's will sa matag magtutuo. Ang tanan nga magtutuo, makakabot niya ng ang nga espirituhanong paghamto nga diin mo kana ang that is the stage where you can have capacity for life na nagkatako sa pagkinabuhi. You see? O nang daghang mga tao nining kalibutan na mo ingon, wa ko kasabot sa akong kinabuhi. Wa sila kasabot sa kinabuhi kay in the first place, wa sila pagtuon sa pulong sa Dios nga mao man unta ka na ang instruction manual, owner's manual ang gihatag sa Dios sa diha nga kita naluwas. Mura ba og pagkadugtong paghiusa nato ni Kristo moingon dayon ang Dios niya, basahaton kining akong instruction manual aron mo enjoy ka sa imong kinabuhi ingon nga anak nako. You see? Diha sa imong pagkaluwas. Ihatagan ka niya ng instruction manual. Basahaton O kini nga itong ginabuhatan alam mo, kini ang process nga makatuna na itong iyang kabubuton. You see? So kung ikaw ay kamatuuran, unsa may mo lamang? Wa ay mo pagtanaw sa kinabuhi, murag walang, naglutaw lang na. Murag wa kay destino. Sabot ka? Mo nagingon sa kong higala nga murag ka og truck nga way signboard. Murag gidaan na lang na nilang murag kinumidya apan tinuod yun na. Mao na nga you have no capacity for life. Wa ka mo enjoy sa kinabuhi. Magsige na kag bagot-bot diha nga wa ka kasabot sa imong kinabuhi. Ngano man ni ug naanay ginagmay nga mga suliran sa kinabuhi mo dayon kag basol sa Dios. Dios nganong imo man ning gitugutan nga may tabo sa imong kinabuhi. You see? Dako ka ng pasipala sa Dios. Kay kung makasulti pa ang Dios kanang but pasabot nga literal nga musulti ang Dios, tubag yun ang Dios nga no, wa man ka magtuon, wa man kaya lamang sa akong kamatuoran na mauna nagsige kag bagulbol sa imong kinabuhi kay wa man kay katakos.
You don't have the capacity for life. Mao nang nagkaguliyang, nagkalandrakas na lang na imong kinabuhi kay wa man ka mobasa sa instruction manual nga kung gihatag nimo. Nga mo manunta ka na yawi nga ikaw makapahimos mo enjoy kas kinabuhi. Na mo na. Kasabot ka. So mo na. In 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4, this is the exhortation to all believers. Diyan sa versikulo 4, na God wills that all men to be saved. Na, 1 Timothy 2:4, o diha usab sa 2 Peter 3:9, klaro kayo karang gitugon, pahimangno, pasidaan sa Dios. Iya kining kabubuton, ha? Nga dili siya buot nga naay malaglag. You see, ang tinuod gyud the literal yung verse ni ng 2 Peter 3:9 nagkanayon, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. But pasabot niya, nga tanan unta maluwas. Pangano man di man paluwas ang tanan, mga tanan ko nimo. Ngano man nga di man ang tanan buot magpaluwas. Daghang mga katarungan, hinungdan nga no. Dili sila buot magpaluwas kay gabarog lang sila silang relihiyon nga ilang hingmatan mo po'y pagkamatyan. You see? Huwag yung pagkaamugo sa kamaturan. So I hope na sabtani mo ka na. So we use faith in God's Word by hearing the truth. Romans 10:17. Unsa gyud gisulti dis Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Now, okay, dinilang una nato kini hunong nga ato ning ipadayon ugma niya pay daghang mga kinadaghanan pa. Huwag yung pagkahuman kini iabot na lang tas rapture o pagsakgaw kay kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos ang daw. Wala ni kahumanan. Hangtod kuhaon ka. Kung paano tagikan ng kalibutan na, kaya nahumanang itong kinabuhi. So, why undang na ni? Kaya this is our preparation for eternity. Okay? Ano sa mga dito mga andam? Kuhaon na ta. Wala, uwahi na. Mao na nga karon mo'y panahon. This is preparation time. Maubito ng mando sa Diyos di siyang pulong. Purchase the time because the days are evil. Natiya mo na, dautan gini nga itong panahon karon niya. Ungwa kay kamaturan. Saan mo na nimo? Mukuyog na lang kas kadaghanan nga wahi kamaturan. You see? Mga na mo ingon bitong pilusupong uban na. Sige na lang, daghan man mi. Daghan lagi, tinuod, yun ang daghan. Ang mga laglag, nabitaw na sa Matthew 7, Matthew 7:13, 14, unsay gisulti diha, sepuluh sa Dios. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Sama na ni mo pagtuis. You see? Kabubuton sa Diyos ng tanan maluwas. Musod nining maong gate. Sabi na gate, sabi ni siya. Ganghaan. You see? Mao ni yan, andam na sa Diyos ka ng maong ganghaan. Bisa gamay, hagipot, na that will lead to life. Okay. So, di nilang una kita kutob. Hinaot nga mag-uban sa kita ugma. Ayaw sipyat sa sumpayo pagsunod ning atong hilisgutan, the doctrine of the divine Dynasphere. Magampo ta, balaan na mga Diyos, salamat. Ining matamis ngayon gayon sa among pagpakikambitay kanimong sa imong mga pulong. Salamat niya among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.